Gikalipay sa kapin 200 ka magbanay sa maasim Sarangani nga sentro sa magnitude 7.8 nga linog, dihang nahimong kabahin ang GMA Kapuso Foundation sa ilang pagbarog binaagi sa Operation Bayanihan. Balitang hatod ni Efren Mamang. Mga nahugnong slow protection, mga nangliki nga yuta og tulay, ug halapad nga brownout. Pipila lang kini sa epekto sa magnitude 7.8 nga linog sa maasim Sarangani nga mismong epicenter sa maong linog niadtong June 8. Gani, nagbunga kini og trauma sa ubang magbanay. Hinungdan nga temporaryo silang nagtinir sa evacuation center sa maong lungsod. Aron makatabang sa ilang pagbarog, mibisita ang GMA Kapuso Foundation sa lungsod aron manghatag og ginabang pinaagi sa Operation Bayanihan. Anaa sa 225 ka magbanay sa barangay poblasyon ang nakadawat og relief packs gikan sa donors. Lakip na mga material donation gikan sa Nitori Philippines, sama sa mga unlan, comforter, mattress protection set ug ubang materials. Gikalipay gayud kini sa mga nakadawat. Dako kami pasalamat sa GMA Kapuso Foundation nga maoy napilian ang barangay poblasyon nga usa sila nga recipients na appeal Forest of the Fort, tapos sila pud ang partially damage sa mga kabalayan. Nang hinaot ang GMA Kapuso Foundation nga bisan sa simpleng hinabang, makahatod kini og kalipay ilabi na sa mga kapuso nga nagkinahanglan. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. One Mindanao.